Mayong buntag ka natong tanan. Ang atong Ebanghelyo naghisgot kini og pagtuo. Nagahisgot siya nga kinahanglan sa atong pagkakristohanon dili gid nato kalimtan ang pagampo. Ang pagampo mga igsoon mao gyud kini pinakaimportante. Kay ang Dios naghatag siya kanato og sugo nga kinahanglan magampo gid kita. Ang pagampo mao ang tinuod nga may pagtuo kita sa atong gilauman. Og ang Dios maghatag kanato og kahupayan kung kita matinud-anon nga magampo kaniya. Sa Juan Kapitulo 18 sa atong Ebanghelyo, versikulo 1. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili nila wadon ang ilang paglaom. Mga igsoon gidasig kita nga kinahanglan sa atong pagpangalagad sa Ginoo dili makawang ang atong mga pagampo. Adunay gipasalig ang Dios kanato nga paglaom nga ato kining madala sa atong pagkinabuhi bisan asa pa kita mo padulong, bisan asa pa kita mo adto tungod kay ang Dios naghatag siya kanato giya, lamdag aron nga ang atong pagabuhaton makapahimuot sa Dios. Sa atong dili na ko malimtan ang gisulti sa atong obispo sa atong midweek service. Sa Hebreanon, Kapitulo 11, versikulo 1, nga nag-ingon, ang kahulugan sa pagtuo mao ang may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Mga igsoon, kita, gidasig ni ini nga panultihon. Nga kinahanglan, dili kita mawad-an og paglaom. Atong makita diha sa atong mga kaigsunan, nga atong mabati, nga kwartahan sila. Kung unsay ilang gusto mahimo nila. Pero, subo kay palandungon, nga mismo sila, gahunos sa ilang kinabuhi. Doon ako'y mga kaila nga taga San Luis. Duha na lang sila kaigsuon, babae ug lalaki, ang isa to sa Manila. Ang iyang igsuon diri sa San Luis, nagkuha sa iyang armas, nagpusil niya ang kagalingan ulo. Patay. Makaingon ta nga, asa raman ang gitudlo sa Dios? Asa raman? Wala gid nila panumbalinga. Kung unsa gayod ang gisulti sa Dios kanato pinaagi ni ining iyang pulong. Kung kita lamang matinud-anon lamang kita diha sa Dios nga buhi hangtod karon nga nangalagad kanato bisan kita makasasala apan ang Dios wala siya magkulang kanato. Sa Hebreanon Kapitulo 11 gihapon versikulo 3 nag-ingon dire, pinaagi sa pagtuo, nasabtan nato, nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios, og ang makita, gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Kini nga mga pulong sa Dios, gihimo kini, tungod sa Dios nga atong gialagaran, gamahanan siya. Bisan pa man gani, sa dili pa nato ilitok sa atong mga baba, ang atong ginapangayo, ang Dios nahibalo ng daan kung unsa ang anasulod sa atong mga kasing-kasing. Tungod kay gamahanan ang Dios nga atong gialagaran. Sa atong Ebanghelyo, nagtudlo kanato nga magtabang sa nanginahanglan. Kay nakita sa Dios ang atong mga kasing-kasing kung matinud-anon ba kita
sa atong pagtabang kay ang uban magtabang pero kinahanglan og balos. Mutabang sila pero kinahanglan nga dunay sukli. Pero ang Dios mangayo kita, mutuo kita, mubuhat kita, ang Diyos anda mutabang. Labi na, kung makita sa Diyos, ang atong kasing-kasing nga matinud-anon kita, diha kaniya. Busa gidasig kita sa pagtabang, sa walay pagpaabot nga balusan. Sa pagtabang, sa inubanan, sa paghigugma. Ang pulong gugma, dali nang malitok sa atong mga baba. Apan ang gugma nga gikinahanglan sa Dios nga gikan sa atong kasing-kasing ang atong himuon, ang pag-ampo, ang pagsusi, nga ang atong pag-ampo nga kinasing-kasing gayod uban ang pagtuo o pagpasalamat sa Dios. Nga buhi hangtod sa kahangturan. Busa gidasig kita nga mga lagad kaniya sa tanang panahon o sa magpasalamat sa Dios nga ang atong pag-ampo madawat sa Dios. Mga igsoon, kung diha ni Kristo, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Maningkamot kita nga mga lagad kay ang atong pagpangalagad dili gayud makawang. Manghinaot ko mga igsoon, nining mubo na kong pagdasig, nining nga kabuntagon, dili nato kini malimtan. Ato kining matisok sa atong mga kasing-kasing nga ang Dios andam gyud muhatag kanato. Ang plano sa Dios kanato nga kinalang kitang tanan uban sa langit kung matinud-anon lamang kita diha kaniya. Palihog man lingdog.